Mga doktor sa City Health Office o Gaboy ng Ulo sa Emergency Operation Centers ang unang gibakunahan sa Talisay District Hospital. Ang report ni Fimari Dumabok. Gisugdan ganihang buntag ang pagpamakuna sa mga frontliners sa dakbayan sa Talisay gamit ang AstraZeneca vaccine. Naguna sa nagpabakuna ang mga doktor sa City Health Office, ang naglangkob sa EOC o ang mga pangulo sa City Toda o CDRRMO. Gihimo kinisud sa Talisay District Hospital. Si Mayor Samsam Gulyas kinsa nisusi sa kalihukan ni Tugan nga ganahan unta siyang magpabakuna apan nagpaabot lang unang aprubahan sa doktor human nga mubuwan pa lang human siya naayo sa sakit nga dala sa COVID-19. This will always be consent based. If dili uyon ang katawhan or ang frontliner na magpabakuna siya. As far as the safety of Astra and Sinovac, ang ako rin yung pwede ingon is that I am not an expert but I trust what the doctors say. I trust what DOH says. Gipasabot ni Gulyas ka ang mga bakuna alokasyon alang unta sa mga health workers sa Talisay District Hospital. Apan kinabakunahan naman sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Gikan sa TDH, nakapangayo ta og bakuna para sa ato mga medical frontliners diri ug mo na nahitabo karon. So swabbing teams, disinfection teams, disaster teams, kanang tanan nagatubang og COVID mo na atong gihatagag priority. 430 vials sa AstraZeneca ang ihatag karon hangtod sa weekend. Anaw say 230 vials sa Sinovac nga ihatag sa mga frontliners sunod semana. Gipaabot pa sa kagamhanan ang bakuna nga roll-out sa DOH-7 direkta sa Talisay City Government. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.